Si Papa Benedicto XVI mideklara sa tuig 2012 nga tuig sa pagtuo. Ang paglusad sa tuig sa pagtuo gipahitukma sa ika-50 ka tuig nga kasumaran sa nabantog nga konsilyo sa bagong panahon, ang ikadawang konsilyo Vatikano. Ang maong tuig mitimaan usab sa ika-20 ka tuig nga kasumaran sa pagpublikar sa Katesismo sa Simbahang Katoliko nga gipromulgar ni Papa Juan Paulo II. Sa tuig sa pagtuo dunay duha ka butang nga giawhag ang sato papa aron pagpalambo sa pagtuo sa tibuok simbahan. Una ang pagtuon sa mga dokumento sa ikadawang Konsilyo Vatikano o ikaduha ang pagtuon sa Katesismo sa Simbahang Katoliko. Ubos nining awhag sa atong simbahan nga atong gihimo kining atong programa sa YouTube nga naguluhan og Of the Faith. Dinhi atong isgutan ang mga butang nga may labot sa pagtuong Katoliko. Sanglitag naman ang programa sa YouTube nga nagsaysa sa pagtuong Katoliko diha sa pinulungan nga English. Kining mong programa atong ipagayon sa pinulungan nga Binisaya. Busa kini alang at sa atong kaigsuunan nga Bisaya, dili lamang kanato nga nias kay Bisaya ug Mindanao, kundi dili lakip usab sa mga Bisaya nga naa sa lain-laing dapit sa kalibutan. Atong gihimo kining mong programa uban ang panginaot nga kini makatampo ngadto sa pagpalambo sa pagtuo sa daghang mga Katoliko ug sa pagdani usab niadtong wala pa masayon mahitungod kang Kristo sa iyang simbahan ngadto sa kahiusa sa pagtuo nga mo'y giampo ni Kristo alang sa iyang katawan. Kini nga programa usa ka programa sa Katolikong Catechesis ug Apologetics. Mga igsoon, welcome ni ining atong ikaduhang episode sa atong programa dinhi sa YouTube nga naguluhan og Of the Faith. Og salamat sa inyong pag-view sa atong unang episode ug nanghinaot ko nga magpadayon kamo sa pagsunod nining atong programa. Dili kaduhang hugna sa atong tulumanon atong iskutan ang paagi sa paghibalo sa Dios. O kini siya gipahayag sa atong Katesismo sa Simbahang Katoliko diha sa paragraph 31 nga akong kutluon nga nagkanayon. Gibuhat diha sa dagway sa Dios o gitawag sa paghibalo pakigugma kaniya. Ang tawo nga nangita sa Dios makakaplag sa mga pamaagi sa paghidangat sa paghibalo kaniya. Kini gitawag usab og mga prueba sa pagkadunay Dios. Dili sa gipasabot nga prueba diha sa mga natural sciences, kundi diha sa sentido sa nag-abot ug makakumbinsi nga mga argumento nga mopahimo nato sa pagkabot sa kasiguruhan, labot sa kamatuoran. Kini nga mga pamaagi sa pagduol sa Dios gikan sa kabuhatan, dunay duha ka pilo nga punto nga gigikanan: ang makita ng universo ug ang tawhanong persona. Niini nga panudlo sa simbahan, gipahayag ang tao gibuhat diha sa dagway sa Dios. Kining dagway sa Dios nga naa sa tao maong pagupot sa tao sa espirituhanong mga katakos sa salabutan o gawas ng kabubuton. Pinaagi sa salabutan ang tao makahimo sa paghibalo sa kamatuoran o sa realidad nga iyang nasinati. Diha sa iyang gawas ng kabubuton ang tao nagupot sa katakos paghigugma sa kamatuoran nga gipresentar kaniya sa iyang salabutan. Ang labing hataas nga tumong sa salabutan sa tao maong iyang paghibalo sa Dios ug ang labing hataas nga tumong sa iyang gawas ng kabubuton mao ang paghigugma sa Dios. Kini gumikan kay ang Dios mao man ang labing hataas nga pagkamao. Niini nga panudlo ang simbahan miila sa katakos sa tawhanong salabutan sa paghidangat ngadto sa paghibalo sa pagkadunay Dios. Kining maong katakos nga gihatag sa Dios ngadto sa tao maong lig-on nga sukaranan sa kahibalo sa tao. Ang salabutan sa tao makahimo gayud sa paghidangat o paghupot sa kamatuoran o kini nagpasabot sa kahibawo sa realidad o sa esensya sa mga butang nga maabot sa iyang pagtagad o dili lamang mga ilusyon o bunga lamang sa imahinasyon ang iyang kahibawo. Mao kini ang lig-on nga sukaranan sa tanang natad sa pagtuon nga gihimo sa tao o kini naglakip sa kahibawo nga iyang naangkon sa natad sa siyensya. Ang salabutan sa tao dili resulta o mugna sa sulagma o sa wala giyahe nga proseso sa ebolusyon, kundi usa kini ka espirituhanon nga fakultad nga anaa sa tao nga gihatag sa Dios kaniya, isip tao nga gibuhat sa larawan ug panagway sa Dios. Kung ang salabutan o hunahuna sa tao gumikan lamang gayud sa material nga mga kausa ug wala na lain sumala sa buti patuo kanato sa mga materialist, kini mohatod ngadto sa dili makatarunganon nga konklusyon nga atong hunahuna dili kasaligan ug kini mohabwa sa pundasyon sa tanang matang sa kibaw lakip mismo sa siyensya. Busa tungod kay ang prinsipyo sa mga materialist mohatod man ngadto sa usa ka panagsumpaki
o dili ba kahamutayog sa sukaranan sa paghibalo mismo, kini nga prinsipyo mapakita nga dakong sayop o dili makatarunganon. Ang prinsipyo sa mga materialis nga mo pahiuli sa tanang lihok sa tao balik ngadto sa lihok sa walay salabutan o butang nga mga mekanismo sa kinayahan, musalik ko ay usab sa kamatuoran sa atong gawas ng kabubuton. Busa alang kanila, ang gitawag na to gawas ng pagbuot kon free will o sa lamang ka ilusyon o dili matuod. Kung ang tao dili matuod nga gawas nun, diha sa iyang pagpili o paghukom sa paghimo so sa kabutang o sa dili paghimo ini, nan mapapasusab ang tanang matang sa moral nga responsibilidad diha sa tao. Matuod ng pagmugna sa kaybaw atong gigamit ang atong galamhan o ang atong utok isip material nga mga kahimanan, apan ang nagpaluyon ining mga paglihok nagikan sa espirituhanon nga prinsipyo nga mao ang atong kalan. Di nagsukad ang salabutan o gawas ng pagbuot sa tao. Niini maong para po giskutan usab sa simbahan nga dunay mga prueba o ebidensya nga masayran sa tao nga mupunting kaniya ngadto sa kamatuoran sa pagkadunay Dios. Sa paghisgot sa mga prueba sa pagkadunay Dios, dili kini sama sa gipasabot sa paggamit sa pulong prueba diha sa natural sciences nga nagkahulugan sa gitawag og empirical evidence o mga ebidensya nga masusi pinaagis paghimog mga eksperimento o masubli-subli sa paghimo. Sa atong panahon dunay mga tawo nga nagupot sa baruganan nga ang dawaton lamang nga tinuod mao kadtong mga butang nga mapruibahan pinaagi sa pag-eksperimento. Apan kini nga prinsipyo nagupot usab og panagsumpaki diha sa iyang kaugalingon tungod kay walay eksperimento nga mahimo nga mapruiba nga kadto lamang masusi pinaagi sa pisikal nga pag-eksperimento mao ang matuod. Ang gipasabot sa simbahan sa pulong pruiba diha sa mga pruiba sa pagkadunay Dios, gisabot diha sa sentido sa nag-abot og makakumbinsi nga mga argumento. Nga sa ato pa kini nagpasabot sa mga hanay nga katarungan, ginamit ang atong salabutan nga magsugod diha sa mga universal nga mga prinsipyo sama pananglit sa prinsipyo sa kausa ug epekto ug sa atong kasinatian sa atong palibot. Ang gisukaran ini nga pundasyon mao ang atong salabutan kasaligan o ang atong kasinatian pinaagi sa atong galamhan, kasaligan usab. Dunay lain-laing bayhon o porma sa mga argumento sa pagkadunay Dios. Apan kining tanan masubay nato ngadto sa duha ka mga gigikanan. Una, mao ang makita ang universo o ang ikaduha mao ang tawhanong persona. Diha sa sunod nga paragraph, sa paragraph 32, ang Catechism of the Catholic Church nagtudlo nini. Ang universo gikan sa lihok, paghidangat, paglungtad, ug saan ay katahom sa universo. Ang tao mahidangat sa paghibalo sa Dios, isip mo gigikanan ug tumong sa universo. Sumala sa gisulti ni San Pablo sa mga Hintil, apan masayran sa tao bahin sa Dios, gipadayag niya kanila sa klaro gayon. Ang Dios gayud mo ay nagpatinaw ni ini kanila. Sukad buhata sa Dios ang kalibutan, ang iyang dili makita nga mga kinaiya, ang iyang gahom nga walay katapusan, ug ang iyang pagka-Dios nakita nga klaro kaayo diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios. So kini gikutlo gikan sa kasulatan diha sa suwat ni San Pablo ngadto sa Roma, kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto sa 20. Unya dunay susama sa nining nga mga related citation sa buhat sa mga apostoles kapitulo 14 bersikulo 15 unya bersikulo 17, unya kapitulo 17 bersikulo 27 ngadto sa 28. Ug sa basahon sa Kaalam kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa 9. Dinhi ang simbahan nagisgot sa kang Saint Thomas Aquinas nga 5 ka mga pamaagi nga atong mabasa diha sa iyang Summa Theologiae, question 2, article 3. Sa maabot na itong mga hugna niining atong programa, atong hisgutan kini nga mga pruiba o gauban pang mga argumento kung pruiba sa pagkadunay Dios sa detalye. Apan niining gayuna nga akong buhaton mao paghisgot sa daklit nga paagi sa 5 ka mga pamaagi sa atong paghibalo sa pagkadunay Dios nga gilatid alang kanato ni Saint Thomas Aquinas. Ang mga argumento sa pagkadunay Dios nagsuka diha sa atong pagpamalandong sa mga butang sa atong palibot ug diha sa atong pagpangita og kinalabwan nga pagsaysay o hinungdan sa ilang pagkanaa. Mahimo na masayran ang dili makita nga mga kausa gikan sa makita nga mga epekto kon sangputanan. Pananglit kung makakita tag-aso luyo sa bukid, uin kita nga doon nagyoy kayo. Kaya ang kayo wala nato makita, apan moingon kita nga dunay kayo gikan sa aso
nga atong nakita tungod kay aso epekto man sa kayo. Gikan sa nagsiga nga suga nga atong makita, moingon kita nga dunay kuryente nga wala nato makita. Tungod kay ang pagsiga sa mga suga epekto man sa kuryente. Mausab kini mahitungod sa atong paghibalo sa pagkadunay Dios. Ang atong nakita nga mga katingalahan ay katahom ug kadako sa universo. Ug gikan ini moingon kita nga dunay gyud kausa hinungdan ining tanan. Si Saint Thomas Aquinas migamit ining matangas pagpangatarungan. Ug gikan ini iyang nahimo ang lima nga mga prueba kung paagi sa paghibalo sa pagkadunay Dios. Ang unang argumento gipasuka diha sa lihok o kausaban nga atong napanid-an diha sa mga butang. Ang atong pagsusi niini nga mga lihok o kausaban muhatod nato ngadto sa unang tigpalihok o sa pagkamao nga lunsay nga aktwalidad o walay potensyalidad o kini mao ang Dios. Ang ikaduha nga paagi gikan sa kinaiya sa epektibo nga mga kausa nga epekto usab sa laing kausa diha sa kutay sa mga kausa o epekto nga muhatod ngadto o muhatod nato ngadto sa unang kausa. Nga ang tanan mihatag sa ngan nga Dios. Ang ikatulong paagi mao nga atong pagpamalandong sa mga butang nga naa apan dili kinahanglan nga anaa o mahimong dili maanaa. Kini nga pamalandong muhatod kanato ngadto sa usa ka pagkamao nga mao hinungdan sa pagkanaas tanang butang nga mahimong dili maanaa. Kini nga pagkamao naghupot sa iyang kaugalingon sa igong hinungdan sa iyang pagkanaa. O kini nga pagkamao gitawag natong Dios. Ang ikalimang nga paagi gikuha gikan sa pagka mas o menos na makita diha sa kahimpitan sa mga butang nga mohatod nato ngadto sa labing hingpit nga pagkamao nga mo'y gigikanan sa mga kahimpitan diha sa tanang butang o tinubdan sa pagkamao sa tanang butang. Kining labing hingpit nga pagkamao mao ang Dios. Ang ikalimang nga paagi gikuha gikan sa paglihok sa mga butang nga walay panabot ngadto sa katungod. Kini mohatod nato sa pagingon nga naay maalam nga pagkamao kinsa nagpahimutang sa tanang butang diha sa ilang hustong dapit. Kini nga pagkamao gitawag natong Dios. Mao kini ang mubo nga sumada sa lima ka paagi sa paghibalo sa pagkadunay Dios nga gisaysay ni Saint Thomas Aquinas. Ug akong sublion nga sumaabot natong episode atong hisgutan si detalye kining mga argumento ug ang uban usab nga mga argumento sa pagkadunay Dios. Sa atong pagpadayon atong kutloon ang sunod nga parapho sa katekismo diha sa paragraph 33 nga nagkanayon. May tungod sa ikaduhang tinubdan sa atong paghibalo sa pagkadunay Dios nga maong tawhanong persona. Ang katekismo nagkanayon uban sa iyang kaablit sa kamatuoran o katahom sa iyang pag-ila sa kaayo moral, sa iyang kagawasan ug sa tigog sa iyang konsensya, uban sa iyang pangindahay sa walay kinutuban ug sa kalipay. Ang tao mangutana sa iyang kagulingon mahitungod sa pagkadunay Dios. Niining tanan siya makamatikod sa mga timaan sa espirituhanong kalag. Ang kalag ang binhi sa eternidad nga atong gidala sa atong kagulingon ug dili mahimong gikan sa materya. So kini siya sa Gaudium et Spes, paragraph 18, number 1. O kini gikan lamang sa Dios. Dinhi ang katekismo nagtudlo kanato nga gawas sa mga argumento nga atong mahimo gikan sa atong pagpamalandong sa universo. Nga nagpasabot sa tanang butang nga atong naobserbahan nga naglibot kanato, maingon nato gikan sa gawas. Ana usab ang laing gigikanan sa mga argumento nga atong mahimo gikan sa atong pagpamalandong sa atong kaugalingon. O kini kagigikanan maingon nato gikan sa sulod tungod kay kita mga tawhanong persona man. Nasayod kita nga naa kitay kaabli og tinguha sa pag-ilas kamatuoran. Ug ang kamatuoran mudani kanato sa iyang katahom. Ug busak kini mutudlo kanato ngadto sa tuburan sa tanang kamatuoran. Tuburan sa tanang katahom nga mao ang gitawag nato Dios. Ang atong pag-ila sa atong moral nga responsibilidad ug katungdanan sa balaod nga nasulod kanato nga nag-auhag kanato kanunay diha sa atong konsensya sa pagbuhat sa maayong paglikay sa nautan, mupunting nato ngadto sa gigikanan sa maong balaod moral nga mao ang Dios. Hawa sa pagkanunay Dios ang balaod moral mawad-an sa iyang dili matarog nga pundasyon ug mag-agad na lang sa unsay hukom sa tagsa-tagsa o dili baka sa unsay gikauyunan sa kadaghanan o unsay makahatag og mas dakong bintaha alang sa usa o dili baka sa kadaghanan. Ana usab ang atong pangindahay sa walay kinutuban nga kalipay nga atong nasinati dili gyud makabaton og katagbawan sa mga butang nga kalibutanon.
ug busa mo punting nato ni anang pagkamao nga walay kinutuban nga gitawag natong Dios. Tungod kaya naaman ka nato ang mga pangindahay nga dili matagbaw sa mga butang material. Ug busa wala usab kini nagsukad o magsukad sa mga butang nga material lamang. Kini nga mga espirituhanon nga mga pangindahay ug lihok sa tao. Mupaila nato sa espirituhanon nga bahin sa atong kinaiya. Ug busa mo abli sa atong salabutan sa pag-ila, sa pagkanaa sa mga espirituhanong pagkamao, diin ang labing hingpit niini ug tinubdan sa tanang pagkamao nga mao ang Dios. Diha sa paragraph 34 ang katekismo nagkanayon. Ang universo ug tao nagmatuod nga sila wala maghupot sulod kanila sa ilang unang prinsipyo o sa ilang katapusang tumong. Kundili nga sila miambit sa pagkamao mismo. Kinsa mao lamang ang walay sinugdan o katapusan. Busa diha sa lanlaing mga pamaagi, ang tao makadangat sa pagibalo nga dunay realidad nga mao ang unang kausa o katapusang tumong sa tanang butang. Usa ka realidad nga gitawag sa tanan nga Dios. So kini siya ang bahina gikutlo gikan kang Saint Thomas Aquinas Summa Theologiae. Kini nga para po gisumada sa katesismo nga ang mga butang nga ato nasayran gikan sa atong pagpumalandong kalabot sa universo ug sa atong kabulingong pagkakita isip tao nga wala kita makupot sa ighinungdan sa atong pagkaniya ug sa atong pagkamao ug busa nagkinahanglan kitag sigong hinungdan nga musaysay sa atong pagkanaa o sa pagkanaa sa universo. Ang filosofiya sa materialismo o naturalismo wala og dili gyud makahatag sa sigong nga tubag sa fundamento nga pangutana nga miabot sa salabutan sa tao sama pananglit ni ini mosunod. Nganong anaa may naa inay nga wala diin man gikan ang universo ug unsa man ang tumong niini. Unsa may tumong sa akong tagsa-tagsa kinabuhi o sa kinabuhi sa tao sa kinatibukan. Doon na ba'y kinabuhi luyon ining atong kinabuhi karon? Kini ang mga dagkong pangutana, katagan lamang og sigo nga tubag, ubos sa panlantaw nga dunay Dios. Diha sa paragraph 35, ang atong katesismo nagkanayon. Ang mga katako sa tao mo pahimo niya sa pagidangat ngadto sa kibaw sa pagkanaa sa usa ka personal nga Dios. Apan aron ang tao makasuod ngadto sa matuod nga kasuod uban kaniya, ang Dios mibuot sa pagpadayag sa iyang kabulingon sa tao ug sa paghatag kaniya sa grasya aron siya makadawat niini nga pagpadayag diha sa pagtuo. Hinuon ang pruiba sa pagkadunay Dios moandam sa tao alang sa pagtuo ug motabang sa pagpakita nga ang pagtuo dili sumpaki sa rason. Dunay duha ka mga mahinungdanong kapuslanan ang mga argumento sa pagkadunay Dios nga gisgutan ining bahina sa katesismo. Ang unang punto mao nga ang argumento sa pagkadunay Dios moandam sa tao alang sa pagtuo ug maingon nato nga mopasiuna sa pagtuo. Subay niini si Saint Thomas Aquinas diha sa Summa Theologiae, question 2, article 2, nagkanayon. Nga ang pagkadunay Dios ug ang ubang sama nga mga kamatuoran kalabot sa Dios nga mahimong mahibaluan pinagi sa kinayanhon nga rason dili mga artikulo sa pagtuo kundi mga pasuna ngadto sa mga artikulo. Kaya ang pagtuo nagsukad sa kinayanhong kahibalo ingon nga ang grasya nagsukad sa kinaiya ug ang kahingpit nagpasabot sa butang nga gihingpit. Mao kana siya ang tumoy sa quotation nga atong gikutlo gikan ni Saint Thomas Aquinas. Dugang pa niini nga panudlo sa katesismo atong nasayran nga ang mga argumentos pagkadunay Dios dili mo pugo sa tao nga motuo sa pagkadunay Dios. Ang mga prueba sa pagkadunay Dios nga gipresentar sa salabutan ngadto sa kabubuton ingon nga matuod ug dunay lig-on nga sukaranan dili mo pugo sa tawhanong kabubuton sa pagdawat niini nga kamatuoran. Aron makahimo ang tao sa pagdawat niining maong kinayanhong pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon ngadto sa tao, kinahanglan nga ang tao maghupot ug mapausanon nga disposisyon sa dili pagbutang og babag sa lihok sa grasya sa Dios nga mulig-on ug modani sa kabubuton sa tao sa pagdawat niini nga mga kamatuoran pinaagi sa gasa sa pagtuo. Diha sa pagtuo ang tao mutahan sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios ug mapailawom sa iyang pagbuot ug ang tao kanunay nga magkinabuhi sibo niini nga pagtuo.
Ikaduha ka punto mao ang mga argumentos pagkaduna Dios mo pakita nga ang pagtuo dili sumpaki sa rason. Ang rason kaabin ug dili kaaway sa pagtuo. Ang rason magamit nga kahimanan sa pagpakita sa pagkamakatarunganon sa pagtuo. Ang rason magamit usab sa pagtubag sa mga pagsupak patok sa pagtuo. Busa walay tinuray nga panagsumpaki tali sa pagtuo sa siyensya, sumala sa buot ipatuo kanato sa mga materialist o mga naturalist. Ang panagsumpaki anaa sa mga patutuo o sa siyensya o tali sa pagtuo o sa gitawag natong pseudoscience, kung dili matuod nga siyensya. Kita nagtuong ang tanang kamatuoran nga gikanra sa usa ka tinubdan nga mao ang Dios. Busa mga kamatuoran nga ato nasayran gikan sa sobrenatural nga pagpadayag sa Dios. Dili kini mahimong mosumpaki sa mga kamatuoran nga atong masayran gikan sa mga pagtuon sa siyensya. Busa ang simbahan masaligon nga walay matuod nga bag-ong kaplag sa siyensya ang mahitabo nga mosumpaki sa mga kamatuoran nga iyang gihuptan. Tungod niini maingon usab nato nga walay matuod nga panagsumpaki tali sa matuod nga relihiyon o sa matuod nga siyensya. Tungod kay kamatuoran dili man mahimong mosumpaki sa iyang kaugalingon. Ang panagsumpaki ana atali sa kamatuoran o sa bakak. Ang panagsumpaki ana atali sa teismo nga mao kini siyang panlantaw nga dunay Dios nga nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang. Batok sa ateismo nga maong sukwahi nga panlantaw nga nagsalikway sa pagkadunay Dios. Mga igsoon, kung nakauyon ka mo ning atong programa, palihog og tuplok sa subscribe nga button o palihog usab og share niini atong tulumanon ngadto sa inyong manghigala o sa inyong mga kauban sa pamilya. Aron sa pinaagi nana, daghan ang mga tawo kadungog sa kamatuoran nga nagikan sa simbahan. Daghang salamat.